na lang ang panahon, kita ni Kristo iyang kuhaon, mga patay iyang banhaon, ug ang buhi iyang lalinon. Pagkatahong ako na hunaon, kita ni Kristo iyang sugaton, dito niya sa kalangitan, uban sa manulundang panon. Bulahan ng makambit sa naunang pagkabanhaw, kamatayon wa na'y dapit, kay mamagwit naman sa langit. Alaot kang nakatulog pa, sa imperno sila isupa. Ikaduhang pagkabanhaw, dito sila magapanghupaw. O igsoon, ikaw akong dasigon, sa pag-alagad magpadayon, aron niya imo maangkon, ang bulawan nga purong-purong. Alaot katong mga pamilya, sa pagtuuwa magkahiusa, asawa raon niya'y malalin, ug ang bana pahabilin. Bulahan ng makambit sa naunang pagkabanhaw, kamatayon wa na'y dapit, kay mamakwit naman sa langit. Halaot kang nakatulog pa, sa imperno sila isupa. Ikaduhang pagkabanhaw, dito sila magapanghupaw. O igsoon, ikaw akong dasigon, sa pag-alagad magpadayon, aron niya imong maangkon, ang bulawan nga puro-puro. Alaot katong mga pamilya, sa pagtuwa magkahiusa, ang banaraon niya'y malalin, ang asawa mahabilin. Bulahan ng makambit sa naunang pagkabanhaw, kamatayon wa na'y dapit, kay mamakwit naman sa langit. Alaot ang nakatulog pa, sa imperno sila isupa. Ikaduhang pagkabanhaw, dito sila magapanghupaw. O igsoon, ikaw akong dasigon, sa pag-alagad magpadayon, aron niya imong maangkon, ang bulawan nga purong-puro. Alaot katong mga pamilya, sa pagtuwa magkahiusa, ang Okay, maayong gabi sa tanan, no? Sa ato ang mga higala dinhi sa Facebook, ni anasab kita mga higala niining gabi sa Sabado. Og adto ta karon mga higala na pod sa ato ang naandan nga tulumanon diha sa social media, ang gitawag higala og ayagan sa kamatuoran. So mao ni mga igsuon ang ato karon nga pag hatagan sa gitawag og pagpamalandong, o karon nga gabi mga igsuon ato ta karon sa paghatag sa mensahe sa pulong sa Ginoo, og sa ato kini pagasugdan pinagis mga pagampo pangalyo po tas Ginoo. O Dios na mo nga langit nun, salamat kay Ginoo nining mao nga panahon nga kami Ginoo makahimo na pod sa pamalandong sa imong balaan mga pulong. Salamat kay o Dios sa imo Ginoong Dios nga pag-atiman kanamo, og ikaw Dios maghatag kanamo sa kaalam sa pagsabot sa imong mga pulong. Salamat kay Ginoo sa sigurado nga kaluwasan nga among nabatnan, pinaagi gayud Ginoo sa imong dakong gahom ug tabang Ginoo nga dito sa ibabaw sa krus gikumpleto nimo paghuman ang among kaluwasan, ug nga kini imo gitanyag kanamo ingon nga gasa. Busa Ginoo, salamat sa pagtuo, ug i-bless ang matag usa kanamo Ginoo nga nagapatalinghog karon o musud-ong sa amo ang Ginoong Dios nga programa nga nagabutyag og Ginoo sa usa ka tin-aw nga
ug klaro Ginoo nga mga pulong gikan sa balaang kasulatan nga naghatag kanamo kasayuran bahin sa kaluwasan. Ikaw Ginoo among gipasidunggan ug gipasalamatan gyud kanamo sa imuhang pagkamaayo sa among kinabuhi. Ang tanang dungog himaya among iuli kanimo o Dios sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Upan sa manulundang panon, ulahan ng makambit sa naunang pagkabanhaw, kamatayon ay dapit kay mamagwit naman sa langit. Alaot ang nakatulog pa, sa imperno sila isugba. Ikaduhang pagkabanhaw, dito sila magapanghupaw. O Igsoon, ikaw akong dasigon, sa pag-alagad magpadayon. Aron niya imong maangkon, ang kulawan nga purong-purong. Alaot katong mga pamilya, sa pagtuwa magkahiusa. Asawaraon niya'y malalin, ug ang bana pahabilin. Ulahan ng makambit sa naunang pagkabanhaw, kamatayon ay dapit kay mamakwit naman sa langit. Alaot ang nakatulog pa, sa imperno sila isugba. Ikaduhang pagkabanhaw, dito sila magapanghupaw. O Igsoon, ikaw akong dasigon, sa pag-alagad magpadayon. Aron niya imong maangkon, ang kulawan nga puro-puro. Alaot katong mga pamilya, sa pagtuwa magkahiusa. Ang banaraon niya'y malalin, ang asawa mahabilin. Ulahan ng makambit sa naunang pagkabanhaw, kamatayon ay dapit kay mamakwit naman sa langit. Alaot ang nakatulog pa, sa imperno sila isugba. Ikaduhang pagkabanhaw, dito sila magapanghupaw. O Igsoon, ikaw akong dasigon, sa pag-alagad magpadayon. Aron niya imong maangkon, ang kulawan nga purong-puro. Alaot katong mga pamilya, sa pagtuwa magkahiusa. Ang naglalalain, ang bakakon mahabilin. Ulahan ng makambit sa naunang pagkabanhaw, kamatayon ay dapit kay mamakwit naman sa langit. Alaot ang nakatulog pa, sa imperno sila isugba. Ikaduhang pagkabanhaw. Amen. Salamat sa matahom kaayo nga mensahe sa awit ug ato mga higala nga gipadangat ang ato ang mga pag timbaya usab ngadto sa ato ang mga kaila nato, ato ang mga suki nga tigpamati ug tig sudong sa ato ang programa Maigsoon diri sa Facebook. So atong gipadangat ang ato ang mga pag-abi-abi ngadto sa ato ang mga una sa atong mga kauban diri sa church, no? Diri sa buluhaton sa Ginoo, kanila ni Brother John o ni Sister Sheila uban sa iyang mga anak ni Shirley, ni Janjan, ni isingan ni GR, ni Chinchin, o usab ngadto sa panimalay ni Ma'am Just o ni Sir Buni. Sir Buni to aman siya karon sa
kini na ang Saudi sa ilang mga anak usab naakaron sila nagapuyo karon diha sa Bading sakop sa Butuan City og maayong gabi kaninyo diha Ma'am Jazz uban sa tulo ka mga anak si Jassy, si Kate og si Nice. Lakip usab si Brother Boy, no? Si Brother Boy, Sister Liling diha sa Purok 18, San Vicente, Butuan City. Si Brother Boy, Sister Liling uban sa iyang anak nga naa karon diha kay si Liwani tungod kay si Norilay murag tuwa pa karon mga igsoon padayon pagyapon siya nga naga kuan no eskwela gyapon ni siya pero nagahulat na kini siya maigsoon sa tawag niya sa trainee kay sulod man ni siya karon sa military no ug usab mayong gabi pod ni Brother Tuto diya sa Purok 21 ug sa iya hapod nga mga apo no ug laki pod mayong gabi sa panimalay ni Brother Yuyong ug Sister Pini diya sa Purok 21 magyapon na sila no San Vicente uban sa iyang mga anak ug sa iyang mga apo nga nasa ilang panimalay ug usab akong gipadangat ang ako ang pagkatahuran ngadto sa panimalay ni Brother Dudong ug ni Ma'am Lilia mayong gabi kaninyo diha naa na sila sa Princess Home 3 man siguro to nang ila Princess Home 3 diri gyapon sa sakop gyapon na siya sa San Vicente no ug unsa na nga purok dia Purok 18 ba na unsa na nga purok dia wa na ko kakuan kay kini ato ang barangay San Vicente kabat ni mga isuon og mga 20 kapin no 20 kapin ni ka mga purok no ug karon mga isuon ako pod nga gina abi-abi ug gipadangat nako ang pagpangumusta kanila ni brother Rumi o ni Sister Tining diha sa Barangay Ibabaw no Barangay Ibabaw sakop sa lungsod sa Aluran, Misamis Oriental. Kumusta mo diha uban nila sa iyang mga anak si Jihan, si Mia, si Melody no naa diha uban sa ilang mga apo. Kumusta ug maayong gabi kaninyong tanan diha sa Aluran ug laki pod sa among kauban gyapon sa church didto no kay didto man ta mga igsoon nagmisyon kaniadto nila ni Kapitan Alex Prete diya sa Muhon og ni Ma'am Shirley uban sa imong anak si Perdi og ang uban niyang kuan abot si Inday og si Perlo Prosperlo kabalo na ko nga dugay na to Ars Manila no pero kabalo ta nga kun maka-monitor sila nato makakita gyapon siya sa ato karon nga programa kay mao ni mga igsoon nagkatumanan sa Ginoo nga ang maayong balita mapakailap kini siya hangtod sa kinatumyan o palibot tibuok kalibutan basta lang makasabot sa atong sinultihang binisaya no mayong gabi sa tanan nato nga mga kahigalaan ug bisan pa tong mga dili nato higala nga makakita nato no makamonitor karon nato atong paabot gihapon ang ato ang katahuran nga sa matag usa mayong gabi kanatong tanan ug bisan pa sa ako ang mga higala sa Facebook no sa mga pastor no akong kuanan si pastor Sherwin Ayuda diha sa Mulabi ug si pastor iyahang manghud sad si pastor nakalimot mahinuon ko sa Esperanza Bible Baptist Church no so sa tanan gyud na mga kapasturan nga karon busy magyud karon kay ting pangandam marugwali para ugma atong panghinaot nga gamiton ta sa pagpaambit sa pulong sa Dios ngadto sa mga kauban nato sa simbahan nga gipiyal sa Ginoo nato o ginumduman nato maigsoon nga ang Dios may naghatag nato sa katungod nga makahimo ta sa pagdala sa pulong sa Dios diha sa atong tagsa-tagsa ka mga lokal nga diin ang Dios mao gyud nagapanag-iya mo na sayop na mo ingon nga kanang simbahan gingharian binuang na nga istorya no iyan as Ginoo walay tawo makapanag-iya sa iglesia no so karon ning kagabhion mga igsoon adto ta karon sa pag hisgot usa lang ka gamayng butang usa lang ka di siguro nato ni mga igsoon
tas-on ang ato karong himuon nga pakigpulong kay usa kini kipag-aghat sa tanan nga mga Kristohanon labi na kay ugma Domingo man, no? Di kita malimot mga isuon nga musimba tas Ginoo, no? Musimba tas Ginoo, muduol tas Ginoo. Nya kamong mga duol diya sa simbahan bisag dili mo membro anang simbahan na welcome gyud mo. Welcome gyud mo nga musulod diha sa matag usa ka simbahan kay kaning simbahan magison para magunastanan wa na nagpasabot nga mga membro ray makasimba diha bisag dili ka membro ana nga simbahan pero kung gikumbiktar ka sa Ginoo nga pasudlon ka diha sulod diha gyud kay kasala ka sa Ginoo kung gibutangan ka sa Dios og pagbati nga musimba ka kasimbahon ka diha unya di ka musimba kasala ka na sa Ginoo conviction na sa balaan nga Espiritu Santo nga pasudlon ka unya ikaw mobalibad lisod kay na mangisuon nagkasala ka ana sa balaan nga Espiritu Santo. Now karon ato mag-isuong basahon ang ato karon basahon na ata diri mag-isuon sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 unya bersikulo magsugod ta diri mag-isuon sa kining bersikulo 7 ta. Diri na ta sa bersikulo kanang 5, no? Matud pa diri kay niini sila sa kinabubuton mga ignorante nga pinaagi sa pulong sa Dios ang mga langit sa karaang panahon ug ang yuta nga nagalungtad gikan sa tubig ug diha ug ang yuta nga nagalungtad gikan sa tubig ug diha sa tubig pinaagi nini ang kalibutan nga diha sa kaniadto ingon nga ginlunupan sa tubig nalaglag, no? So mo na gisulti maison bersikulo 7 apan ang mga langit ug ang yuta nga anaa karon pinaagi sa maog ra nga pulong gitipigan gitagana ngadto sa kalayo alang sa adlaw sa paghukom ug kapildihan sa dili Diosnon nga mga tao. Apan ang mga hinigugma ayaw kamo pagpaka-ignorante niining usa ka butang nga ang usa ka adlaw sa Dios sama sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig sama sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili langay-langayan mahitungod sa iyang gisaad sama sa ginaisip sa pipila ka mga tao nga pagkalangayan apan mainantuson nga rika nato dili buot nga adunay malaglag apan nga ang tanan managpakadangat ngadtos paghinulsol. Bersikulo 10 apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan sa kagabhion nga sa diin ang mga langit mga hanaw uban sa usa ka dako nga dinaguok ug ang mga butang mga tunaw gumikan sa hilabihan nga kainit ang yuta usab ug ang mga buhat nga anaa niini pagasunugon nan sa nakita ang tanan kining mga butang nga pagatunahon man unsa nga matang sa pagkatao ang angay nga manaa kamo diha sa tanang balaan nga pagkinabuhi ug pagkadiosnon nga nagapaabot og nagapadali sa pag-abot sa anak sa Dios diin niini ang mga langit ingon nga anaa sa kalayo pagatunawon og ang mga butang mga tunaw pinaagi sa hilabihan nga kainit. Mao ni mag-ison ang bahin sa kasulatan nga karon ato ang ginabasa og dinhi niini mag-ison kita magapanukad sa ato karon nga diskusyon. Now, unsa man ang atong mensahe karon? Ang atong mensahe karon mga igsoon mao ang gitawag og pagpangandam. Pagpangandam. Tungod kay kining kalibutan nga atong gipuy-an matud pa nakatilaw na ni og paglaglag kaniadto ginamit ang tubig. Pero sa maong paglaglag gamit ang tubig dili to ang final nga distraction sa tibuok naong sa kalibutan. Kay kini mga igsoon gikatagda na gidaan nga ang kumpleto ug total nga pagkatapos niini mao gayud mga igsoon ang pagkatunaw gamit ang kalayo. So tungod niya na mga igsoon nga katarungan ug rason, kita kinahanglan nga magapangandam sa atong kinabuhi.
Kay kita mga igsoon, wala ta kahibalo kung kanus-a kini buhaton sa Ginoo tungod kay matud pa kini sama man gyud ni siya sa usa ka kawatan nga moabot sa panahon nga wala gyud nimo gidahom. Tungod ana, importante nato mga igsoon magapangandam ta. Ang pangutana karon, unsang matanga sa pagpangandam ang anaa sa huna-huna sa mga taong magialamon? Una ato makita karon mga igsoon ang pagpangandam labi na sa mga eksperto sa siyensya. Ngadto sila mga igsoon sa outer space, nagapangita sila mga dapit nga pwede kapalhinan og tao. Pwede mga igsoon kapuy-an og tao. Muna nga ang NASA, aduna sila dako kaayo mga igsoon nga budget nga gigahin aron mga igsoon pag eksperimento og pagsusi kung mahimo bang kapuy-an ang gitawag og red planet nga mao ang Mars. Ug doon na pa'y uban nga mga istudyohan nila pag-ayo nga diin ana pa karon mga igsoon sa gitawag gitawag mga igsoon og the habitat, no? Kana bang posible nga kapuy-an nga area mga igsoon sa kawanangan nga mahimo nga ma-develop pag-ayo para mapuy-an og tao. Tungod kay ilang nakita mga igsoon sa ilang pagsusi o pagtuon nga kining kalibutan nga karon atong gipuy-an mga igsoon gikatagana gid ni sa kalayo. O kanang ilang pagtuo mga igsoon nga ang kalibutan mubuto og matunaw sa kalayo, ila kanang ginabase mga igsoon sa ilang kaugaling obserbasyon gamit ang ilang kaalam. Pero wala pa na nila mga igsoon niabot sa ilang panumduman ang balaang kasulatan nagasulti ng daan nga ang kalibutan mga igsoon gikatagana sa pagdilaab niini sa kalayo o kining mga butang mga igsoon apil gani ang langit ug ang mga butang diha sa kawanangan mga tunaw gumikan sa tumang kainit kana mga igsoon wala nila na mabasa sa Bible. Mao na nga nagtuo sila nga duna pay parte mga igsoon sa kaning ni ang doon na pa'y parte mga igsoon sa mga planeta sa kawanangan nga pwede pang kapuy-an og tao. Mao na nga nag-google sila og dakong kantidad ang bisan unsa mga igsoon nga mga gitawag science agency sa ubang mga gitawag na tog high-tech na kaayo og mga dato nga kanasuran para maigsoon mag-eksperimento dito sa mga planeta sa ubang dapit dito sa kawanangan aron nga aduna bagyoy makita nila nga posibleng kapuy-an sa tao kay ilag yung nakita nga ang kalibutan mudilaab gyud sa kalayo. Now, atong tan-awon diri mga igsoon sa gisulti sa balaan nga kasulatan nga ang pagbalik sa Ginoo mga igsoon dili lang kay ang yuta ang atong gipuy-an ang mudilaab, apil pod mga igsoon ang tanang butang diha sa kapanganuran. Oh. Mo ni ato makita diha ang mga eksperto sa sinsya, wa sila kabalo nga gatuo sila nga ang planet Mars, ang bulan baka pwedeng kapuyan og tao. Unsa pang mga planeta diha sa line up sa ato ang kini gitawag habitat nato sa atong universe. Wa sila mahibalo mga igsuon nga kanantanan sa panahon sa pagbalik sa Ginoo maapil nagkasunog. Moapil nagkadilaab. So unsay paagi maigsoon nga gitudlo sa balang kasulatan aron nga kita makapangandam niini. Niingon diri maigsoon sa bersikulo 11, mao ang pagkinabuhi sa pagka-Dios nun. Muna ito makita sa bersikulo 11. Now, nan sa nakita nga tanan kining mga butanga pagatunahon man, unsang mga matang sa pagkatao ang angay nga manaa kamo diha sa tanan nga balaan nga pagkinabuhi ug pagka-Dios nun. Mao ni maigsoon ang paagi sa pagpangandam. Nga kita mahimo magkinabuhi kita nga balaan og Dios nun o kana maigsoon maangkon na nato sa diha nga atong maangkon si Kristo ingon nga atong bugtong personal nga maluluwas og Ginoo. Kay dili ta makahimo mga igsoon sa pagtuman sa kasaguan ug dili nato maigsoon mahimo ang kabubut-on sa Dios hangtod nga walay Kristo mga igsoon nga magpuyo sa atong kasing-kasing. Dagang mga tawo karon mag-igsoon nga ilang gipakatap mga igsoon balita bisan diha magisuon sa social media, diha mga isuon sa radyo ug telebisyon nga ang kaluwasan pinagi sa pagpaningkamot sa tao. Pero walay tao maigsuon nga gisulti sa balang kasulatan nga makahimo sa pagtuman sa tanang mga lagda sa kasuguan kun walay Kristo siyang kinabuhi.
Mao na nga niingon si Kristo maigsuon sa idiha nga gibitay siya, niingon siya natapos na. O usasad sa mga gisulti ay maigsuon sa Mateo, ingon siya, wala ko moanhi dinhi sa kalibutan aron sa pagbungkag sa kasuguan apan ang pagtuman. So kinsa may nakatuman sa kasuguan? Ang nakatuman maigsuon si Kristo ra. Ang tanan nga gisulti sa kasuguan maigsuon na kumpleto pagtuman ni Kristo sa diha maigsuon nga gibitay siya sa krus sa Kalbaryo, unya namatay siya, unya gilubong siya ug nabanhaw siya ug mikayap pabalik ngadto sa langit ug nag-ingon nga mobalik siya sa dili madugay. Katong tanang panghitabo gikan sa Old Testament maigsuon nga gihatag nga kasuguan sa Ginoo ngadto kang Moises o gipatuman sa katilingban sa Israel, o way usa kanila nga nakatuman kay bisan pa mangani si Moises nakasala man og nakasupak sa kasuguan, apan si Ginoong Hesukristo lamang maigsoon ang nakahimo sa pagtuman o pagkumpleto sa tanang mga lagda sa kasuguan. Mao na mga igsoon nga ang tawo nga nakadawat ni Kristo Jesus, siya nakakumpleto sa pagtuman sa tanan nga mga kabalauran sa Old Testament ug sa New Testament. Iyang natuman ang tanan sa diyang iyang gidawat si Kristo nga iyang Ginoo ug maluluwas. Mao na nga si Kristo mga igsoon ang katapusan sa kasuguan, ug nga ang tawo pagamatarungon pinagis pagtuo, dili na pinagis siyang kaugalingong pagpaningkamot, tungod kay kun ang tawo may igsoon mahimo siyang makapuyo sa gingharian sa Dios, pinagis siyang kaugalingong pagpaningkamot, ang langit mahimong dapit sa mga hambugiro, tungod kay mao kana ang gipamulong sa Episo Kapitulo 2 bersikulo 9. Ngano nga ang kaluwasan dili makabot sa tawo pinagi sa pagpaningkamot sa pagtuman sa kasuguan? Tungod kay dili buot ang Dios nga ang dapit sa langit mahimong usa ka lugar sa mga taong hambugiro o garbuso. Ngano magarbuso man pastor? Simpre nasa ikapangambog na masagibuhat. Pero mga igsoon, ang kaluwasan gihatag ingon nga gasa ug dawato nimo na. Now karon sa diha nga nahimo na nimo ang pagdawat kang Kristo Jesus nga imong Ginoo ug manluluwas, unsay sunod mahitabo? Imong tumanon ang iyang kasuguan. Unsa man kasuguan na pastor? Napulo kasugo? Dili. Ang kasuguan ni Kristo maigsuon ug ang kasuguan ni Moises dili man nagsama. Dunay pagkapulo pariha pero dili sila man nagsama. Nga naman, kay sa balaod, mga igsoon sa Old Testament, kung makasala ka, kung makahimo ka, bisag unsang binuhatan sa adlaw ipapahulay, patyon ka. Pero sa panahon ni Kristo, maigsoon, wala siya nagapahayag nga mamatay ang tao kung makalapas diha sa adlaw igsilimba. Wa kay mabasa sa New Testament nga ang dili makasimba, patyon. Pero sa unang kasuguan, ang magabuhat og bisan unsang buluhaton sa adlaw ipapahulay pagapatyon. Mo bitaw na hinungdan mga igsoon nga si Ginoong Hesukristo gihukman sa kamatayon, giakusar sa mga Hudiyo ug ilang gidesisyonan nga ilan sang sa krus Kalbaryo kay ilang nakita nga si Kristo naga supak sa adlaw ipapahulay. Atong makita na mga igsoon diri sa kining Juan Kapitulo 5 unsay gisulti diri sa mga Hudiyo mga igsoon. No? Juan Kapitulo 5, unya, basa ta diri mga igsoon, magsugod ta diri sa kuan, dili lang ta kay dito sa 18, sugod ta diri mga igsoon sa kining ni ang kuan, bersikulo 12. Ingon aning nahitabo, kay doon ako nakitaan mga igsoon, nga matud pa nila, nga ang giakusar kuno si Kristo nga nagsupak sa adlaw ipapahulay, pero ingon nila, nga wa kuno si Kristo nagsupak. Atong tanawon mga igsoon, unsa magyud ug gibase sa balaod, unsa may gibuhat ni Kristo. Nawa? Bersikulo 13 ta magsugod ingon diha, og siya nga giayo wala nasayod kinsa kadto. Kay gipahilayo ni Hesus ang iyang kaugalingon sanglit usa ka panon sa katawhan ang anaa sa mao nga dapit. Humani ini si Hesus nakakaplag kaniya sa templo ug miingon ngadto kaniya, tan-awa, ikaw na ayo na. Ayaw na pagpakasala pa, basin ang usa ka labi pang dautan nga butang muabot nga na kanimo. Ang tao mibiya og misulti sa mga Hudiyo nga kadto mao si Hesus nga miayo kaniya. Ug busa ang mga Hudiyo milutos
ni Hesus ug naningkamot sa pagpatay kaniya tungod kay siya mibuhat ni ining mga butanga atol sa adlaw nga igpapahulay. Bersikulo 17. Apan si Hesus mitubag kanila ang akong amahan nagabuhat hangtod karon ug ako nagabuhat. Busa ang mga Hudiyo labi pang naningkamot sa pagpatay kaniya tungod kay dili lamang kay siya milapas sa adlaw nga igpapahulay apan miangkon usab nga ang Dios mao ang iyang amahan nga nagahimo sa iyang kaugalingon nga katumbas sa Dios. Diri ato nakita may sunay ng utana ani. Unya matud pa pud sa nagtubag kay dito man ang utana, nagtubag pod niingon sa pagsulti nga akusasyon. Dili ni akusasyon kay nakakita man mga igsoon ng mga Hudiyo nga si Ginoong Hesukristo ni atong panahon na kang istorya diri mga igsoon, dunay tawo mga igsoon nga nagsakit. Unya katong panahon na mga igsoon atol to sa adlaw ipapahulay nas bersikulo 9. Ingon si Kristo di Hesus pagsulti ug diha ang tawo naayo ug midala sa iyang higdaanan ug milakaw ug sa samang adlaw mao ang igpapahulay. Nasupak man ang maigsuon sa kasuguan. Ang tawo maigsuon nga giayo ni Kristo Hesus sa adlaw igpapahulay, giingnan ni Kristo lakaw, pauli sa inyong balay. So ang nitabo niya na maigsuon, bersikulo 10, busa ang mga Hudiyo miingon ngadto kaniya nga giayo, kini mao ang adlaw nga igpapahulay, dili subay sa balaod alang kanimo sa pagdala sa imo higdaanan. Nya bersikulo 11, siya mitubag kanila, siya nga miayo kanako mao ang miingon ngari kanako, dad-a ang imo higdaanan. Amo na mga igsoon, unya nangutana sila kaniya, unsang tawhana kana ang imong nga miingon nga kanimo dad-a ang imong higdaanan ug lakaw. Unya siya nga giayo nasayod nga kinsa kadto kay gipahilayo ni Hesus ang iyang kaugalingon sanglit usa ka pan. Okay, mo ani magsuon. Bisan mga igsoon ang pagpamunit gani mga igsoon o kahoy sa adlaw ng igpapahulay gidili na sa balaod. Pero si Ginoong Hesukristo mga igsoon, unsay iyang gibuhat ini? Iyang giayo ang nagmasakiton sa adlaw ng igpapahulay ug unya giingnan niya, dad-a ang imong higdanan ug lakaw. Nakaroon mga igsoon sa balaod. Kuan man na kanang naang sala man sa balaod sa panahon ni Moses, sala na. Ang magbuhat sa ingon ana mga igsoon, patyon yun. Mao to nga ang gihimo sa mga Hudiyo, naningkamot sila nga ilang mapatay si Ginoong Hesukristo. Pero dunay usa ka ang tubag sa magwali ani maigsoon, ingon pa niya, maayo gid mga igsoon mangulipas. Wala man na si Hesus anin tungura giakusar. Kanang pulong gani mga igsoon nga akusar. Kuha na siya mga igsoon usa ka sumbong nga wala pay sigurado. Di pa masiguro. Kay kung mo dinay ang sinumbong, so wa man ko mulakaw, wa man ko nagbuhat, pwede na, aligasyon man. Mo na ingon nila nga giakusar. Akusasyon, dili pa na madesisyonan. Unya ilang gikuhatagag konklusyon nga si Kristo Hesus kuno miingon nga, ingon siya nga, wa ako moanhi aron sa pagsupak, aron sa pagbungkag sa kasuguan, apan aron sa pagtuman. Mga igsoon, tinuod gina nga si Kristo nakatuman, iyang gikumplito pagtuman ang kasuguan. So sa paagi, kadtong iyang pagbitay sa krus sa Kalbaryo. Muna nga ingon din siya mag-igsoon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 4, kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod alang sa pagkamatarong sa matag usa nga nagatuo. So muna mag-igsoon kinsa atong tuuhan si Kristo. Ang balaod ni Kristo. Karon na may uban mag-igsoon nga ilang ipanghimatuod ang ilang giwali kasuguan ni Moises. Amo na mag-igsoon ang nakapadautan. Dili man na nagdalag kaluwasan. Ang kasuguan ni Moises mga igsoon, parehas nagsalamin. Ang napulo kasugo, mao to ang nagpahibalo na to nga nagkinahanglan gitag manluluwas. Kay ang napulo kasugo dili gyud na makaluwas. Pero mao na mga igsoon ang nagpaila kanato nga nagkinahanglan gitag manluluwas. So ingon ana ra gyud na. Now, atong tanawon mga igsoon unsa gyud ka tinuod nga ang pangutana tanawa ra gud unsa ilang giingon mga igsoon? Aligasyon ra kuno to. Tanaw na to paminawan ninyo. Ang John chapter 5 verse 18 igsoon, adunay akusasyon ang mga Hudiyo. Dili si Juan ang nag-akusar. Dili ang writer
sa John mo'y nag-akusar. Gi-record ni John ang akusasyon sa mga Hudyo nga gilapas kuno ni Kristo ang adlaw ipagpahulay. Basahon ko pagbalik. Nagiyon. Og mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tingwa sa mga Hudyo. Kinsa? Mga Hudyo. Sumpayan tas magbasa. Sa pagpatay kaniya, dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw pagpahulay. So meaning to say, ang akusasyon sa Hudyo, ngano nga patyo nila si Jesus Christ, kay gilapas ni Jesus Christ ang adlaw pagpahulay. Ang question ani mo ni, tinuod ba, tama ba ang akusasyon sa mga Hudyo? Ang tubag, dili tama. Oh, tarawa. Ang ilang pagatarungan maigsoon akusasyon. Dili kuno tama ang akusasyon sa mga Hudyo. Pero kung basahon nimo mga higala ang Biblia, mo nang akong challenge sa matag usa, pagbasa mo Biblia aron di mo malipat sa mga magwawali maigsoon nga mahilig sa lipat-lipat. Ngayon mo tanawon ngano mga siya mga igsoon gibugtaw sa mga Hudyo tungod kay ang balaod sa mga Hudyo maigsoon nga gihatag kang Moses basta magbuhat kag bisag unsang buluhaton sa adlaw igpapahulay patyon yuga. O di na ito nakita maigsoon nga si Jesus nag-ayo siya matur atong basahon yung klaro para kana magud sila pick up ra maguna di maginalai bat-bat maigsoon ang tinuod nga senaryo sa panghitabo mo nang ila dayong basahon ang mga bersikulo din ingon sa aligasyon na akusasyon na kabalo mo nang akusasyon butang-butang ba tanawar god di man nimo matawag nga butang-butang kay literal gyud maigsoon nga gibuhat gyud ni Kristo ang pag-ayo sa adlaw nga ipapahulay atong basahon bersikulo 7. No, dili lang ko diretso bersikulo 7 mao gyapon Juan kapitulo 5 bersikulo 7 tanawa. Dili lang ta sa 6 para makuha nato. Sa diha nga si Jesus nakakita kaniya nga nagahigda og nahibaluan siya nga dugay na karon nga mga panahon diha sa nianang kahimtanga. Siya nagaingon ngadto kaniya, buot ba ikaw nga ayuhon? Tubag sa ang maong nagmasakiton sa bersikulo 7. Ang taong maluyahon mitubag kaniya, Sir, ako walay tao nga makabutang kanako ngadto sa limaw sa diha nga ang tubig gikutaw apan samtang ako nagaadto lain ang nagalumsad una kanako. Sumuna isulti. Ingon si Jesus, gusto ba kang maulihan sa Sir? Kay naaman sila dito adni mga igsoon sa atabay nga matud pa kato kuno tubig sa atabay, kutawon kuno to sa anghel o kinsay magkaon naglusa dito, maulian siyang sakit. Unya kini siya kay paralysis man. Sa diha kuno nga tan-aw sila nga gikutaw na kuno sa anghel ang tubig, maningkamot siya glusa dito karon kay namay magkauna. Mao na maigsoon ingon ni si Jesus sa bersikulo 8. Si Jesus nagaingon ngadto kaniya, "Bangon, dadang imo higdaanan ug lakaw." Dito maigsoon, unsa man ni siya nga panahon sa adlaw igpapahulay. 9. Og diha ang tao naayo og midala sa iyang higdaanan og milakaw og samtang og samang adlaw mao ang igpapahulay. Busa ang mga Hudyo miingon ngadto kaniya nga giayo, kini mao ang adlaw nga igpapahulay dili subay sa balaod alang kanimo sa pagbuhat sa pagdala sa imo higdaanan. Ug siya mitubag kanila, siya nga miayo kanako mao ang miingon ngari kanako, dad-a ang imo higdaanan og lakaw. Ingon siya nga, Sir, ana ba? Di man ta kumulakaw niya gay giingnan man ko atong tawo nga nag-ayo nako tindog og lakaw mo ning lakaw ko. Mao magina mangison mahitabo sa usa ka tawo nga mga tarungan maginang tawo kay madlok man sit patio sa mga Hudyo. Mo to nga ilang gipanggita kinsa ni tawana. Mo na mabasa nimo sa bersikulo 18 sa bersikulo 16 ug 18 maigsuon hatod sa 18 nga ilang gipaningkamutan nga si Jesus ilang masakpan ug ilang mapatay. Ngano man tungod kay si Jesus matud pa naglapas sa adlaw ipapahulay. Ang pangutana tinuod ba gyud si Jesus nga naglapas sa adlaw ipapahulay? Ang tubag tinuod. Dili na akusasyon, naaor. Mabasa nato ang istorya. Adlaw ipapahulay, nagbuhat si Jesus sa pagpangayo sa mga masakiton. Ingon nila, adlaw ipapahulay, nisimba kuno si Jesus dito sa templo, dito sa sinangguga. Pero ini gayon na si Jesus naglaag-laag sa adlaw ipapahulay ug nangita sa mga taong kinahanglan tabangan ug itabangan niya igiingnan niya, lakaw, tindog ug dad-ang imo higdaanan. Kini nahitabo sa adlaw ipapahulay. Unsa ilang gisulti, akusasyon na daw. Na? Mo na maigsoon magbantay ta na.
Okay? Tungod kay wala sukad si Jesus Christ naglapas sa adlong ipagpahulay. Wa ko si Kristo naglapas sa adlaw ipapahulay. Pangutana karon, kini gibuhat ni Ginoong Kristo dinhi sa bersikulo kun ato nang sugdan bersikulo 1 laos bersikulo 18. Unsa dinhi paglapas? Tanawon kuno ato mga igsoon ang balaod. Adto ta karon mga igsoon sa Exodo. Numbers Exodo sa ta. Exodo kapitulo 31 bersikulo 14 hangtod tas bersikulo 17. Unsa may mga lagda ato lang sa kuanan atras na di sa tade sa 31 dire lang sa tas 23 na dire ta sa 23. Matud pa diri maigsoon sa Exodo kapitulo 23 bersikulo 12, unom ka adlaw ikaw mubuhat sa imong buluhaton og sa ikapito ka adlaw ikaw mupahulay aron ang imong baka ug ang imong asno unta mupahulay ug ang lalaking anak sa imong babaeng igsulugon ug ang langyaw unta malagsik pag-usab ug dili ug diha sa tanang butang nga akong giingon nganha kaninyo magmabinantayon ug ayaw paghisgot sa ngalan sa ubang mga dios ni itugot nga kini madunggan gikan sa inyong baba. Sumo ni mga igsoon ng pasidaan nga unong kaadlaw trabaho mo pero sa ikapito pahulay gyud, no? Kanang pulong pahulay mga igsoon, buti pasabot perti ginang sayo na bisag kindergarten ana mga igsoon, bisan ultimong nursery. Ingna og pahulay baka sabot gyud unsay pahulay. Pahulay gani mga igsoon wa gyud gibuhat. Now dirita, proceed ta mga igsoon sa Exodo kapitulo 31 bersikulo 14 hatod ta sa bersikulo 17. Unsa giingon? Busa kamo musaulog sa igpapahulay kay kini balaan nganha kaninyo ang matag usa nga nagapahulay ang nagapahugaw niini sa tinuod pagapatyon kay si bisan kinsa nga nagabuhat og bisan unsang buhat ha niini kana nga kalag pagaputlon gikan diha sa iyang katawhan. Patyon ang buti pasabot. Bisag unsa, bisag mamunit kag kahoy, no? Bisan sa paglakaw, bisan sa paggawas sa imong balay, buhat man na, bawal na sa balaod. Kay unsa man ang ikapitong adlaw pahulay gina. Karon, bersikulo 15. Sa unang kaadlaw ang buluhaton pagahimuon ang buhaton mahimong pagahimuon apan ang ikapito mao ang igpapahulay sa pahulay balaan ngadto sa Ginoo si bisan kinsa nga nagabuhat og bisan unsang buhat sa adlaw nga igpapahulay siya sa siguro pagapatyon. Moto maigsoon nga ang mga Hudyo sa nakita nila nga si Jesus actually naglapas sa balaod, gipaningkamutan gid nilang mabitay dito sa ibabaw sa cross. Ngano man nakalapas man niya ni si Kristo Jesus diri sa kalibutan ug iyang gipakita nga iyang lapason ang kasuguan ni Moises nga adlaw igpapahulay. Ang kasuguan sa Dios nga gihatag sa Ginoo kang Moses nga adlaw ipapahulay iyang lapason aron iyang matuman ang tanan nga mga probisyon nga gihisgutan sa balaod sa Dios nga gihatag ngadto kang Moises. Kay niining tungura maigsoon napa sila, ilalom pa sila maigsoon napa sila sa jurisdiction sa balaod. Now karon, unsa may gisulti diha mga igsoon atong padayon og basa. Sa unong kaadlaw ang buluhaton mahimong pagahimuon apan sa ikapito mao ang igpapahulay sa pahulay. Balaan ngadto sa Ginoo si bisan kinsa nga nagabuhat o bisan unsang buhat sa adlaw nga igpapahulay siya sa siguro pagapatyon. Bersikulo 16. Busa ang mga anak sa Israel musaulog sa igpapahulay sa pagbantay sa igpapahulay sa kinatibukan sa ilang mga kaliwatan alang sa usa ka mapinadayunong pakigsabot. Kini usa ka ilhanan tali kanako og sa mga anak sa Israel sa walay katapusan kay sa unom kaadlaw ang Ginoo mibuhat sa langit og yuta og sa ikapito nga adlaw siya mipahulay og
og nahupayan. So butik pasabot maigsoon literal nga pahulay dili kay adtong simbahan. Abi niyo maigsoon ang adlaw nga igpapahulay kanang Sabado di man na igsilimba. Igpahulay gud bikunobe. Hatagi ko nog definition, hatagi ko nog maigsoon og usa ka kini gitawag mga igsoon og explanation ang pulong pahulay. Kanara pulong pahulay. Wa gid nay buhaton. Pero unsa may gibuhat nila ngadtong simbahan? Ha? Ato ra niya ni mga igsuon tan-awon unya og unsa kalungtaran, unsa may kumpletong mensahe sa Ginoo ani nila. Pero di sa tamo lakto dito, diri ta mag-igsuon. Karon ang balaod sa Ginoo patyon ang naglapas sa adlaw ipapahulay. Karon diri ta mag-igsuon sa kining ni ang diri ta karon mag-igsuon sa Numbers, no? Numbers ta. Kay napamagani to sa Levitico pero diretso lang to sa Numbers aron ita madugay. Karon mga igsoon tanawa unsay nahitabo diri Numbers chapter 15. No? Numbers chapter 15 kung numeros na sa Bisaya. Chapter 15 verse number 32 paingon ta sa bersikulo 36 matud pa ug samtang ang mga anak sa Israel diha pa sa kamingawan sila nakakaplag og tao nga mitigom og mga kahoy atol sa adlaw nga igpapahulay ug sila nga mga nakakaplag kaniya nga nagatigom og mga kahoy midala kaniya ngadto sa ni Moses ug Aaron ug ngadto sa tibuok katiguman ug sila nagbilanggo kaniya tungod kay kini wala pagipadayag unsa gayod ang pagabuhaton ngadto kanila. So ilasang gibilanggo kay nangutana sad sila og unsay desisyon sa Ginoo kay basig katong sugo sa Ginoo sa Exodo kapitulo 23 basig istorya ra to sa Ginoo basig dito dayonon. Mao to maigsuon dire ilasang gipaabot unsay desisyon sa Ginoo sa bersikulo 35 nagyon dire ug ang Ginoo miingon ngadto ni Moses ang tao sa siguro pagapatyon ang tibuok katiguman mubato kaniya pinaagi sa mga bato gawas sa kampo ug ang tibuok katiguman midala kaniya sa gawas sa kampo ug mibato kaniya pinaagi sa mga bato ug siya namatay ingon sa gisugo sa Ginoo ni Moises. Tanawa maigsoon kung mulapas ka sa kasuguan patyon nagagi ka. Mo bitaw na yung gibuhat nila maigsoon, gipaningkamutan po nila nga ilang kapanghimatud-an. Kay di man sila basta-basta makadesisyon gud ini. Kay ni mga panahon na maigsoon, ang Israel anin tungura, ang Jerusalem o ang Huda maigsoon, naa sila niini tungura sa panggamahanan sa Roma. So di sila basta-basta makahimo og desisyon hangtod nga walay pagtukot sa Roma. Kay naa dito ang panggamahanan sa Roma. Under sila ini sa kining ni ang panggamahanan sa Roma ang Israel. So nini tungura maigsoon aron nga sila makahimo sa pagpatay kang Ginoong Hesukristo mo nang naghimo sila mga igsoon og kini gitawag og matinud-anon nga pagpaningkamot sa kaso og sumbong nga ilang ipasaka ngadto sa hukmanan ni Pilato aron mga igsoon si Jesus ilang mabitay sa krus sa Kalbaryo. Dito tas pangutana, unsay giingon niya? Nakasupak ba daw kuno si Jesus? Ingon siya maigsoon wala si Jesus makasupak sa adlaw ipapahulay. Nang pangutana karon sa atong gibasa maigsoon kinsa may nagsultis tinuod. Kini siya nga nagawali ug ang Biblia nga atong gibasa di ko moingon nga ako kaning ni ang ako mo'y nagsultis tinuod. Gabasa ra ba ko? Gabasa ra man ko diri maigsoon. So mo na diha nga ato makita maigsoon nga importante sa matag usa nga magbasa sa Biblia. Ang uban mi sa ani ako magbasa-basa wa ko'y pakialam anang Biblia nang simba-simba pastor kay ako mabuhi ra ko goy simba-simba tinuod na maigsoon mabuhi ka goy simba-simba pero hinumdumi pagkatapos imong kinabuhi ning kalibutana musugot kag sa dili ang imong kalag muatubang sa hukmana ni Kristo kung wa nimo hatagig pagtagat si Kristo ang imong kalag ug espiritu muambak sa linaw nga kalayo muna nga importante hatagan nato gyud og pagtagad ang espirituhanong bahin sa atong pagkatao atong paminawon maigsoon nga pamayag. Ang tubag, dili tama. Okay? Tungod kay wala sukad si Jesus Christ naglapas. Wa kuno si Jesus naglapas. Unya kaning gibasa din nato, di ni paglapas. Ya karon pangutana ron dire, nganong gilapas man ni Ginoong Hesukristo ang adlaw ipapahulay ang tubag aron matuman
ang plano sa Dios nga Amahan nga si Hesus ibuhis dito sa ibabaw sa cross aron nga siya ang iyang dugo ikaula aron ikaw ug ako makaangkon sa kaluwasan aron di ta maimpirno sa adlaw maigsuon sa paghukom nga mubalik si Kristo. Ang pangutana unsaon man unsay atong buhaton aron nga kita maigsuon makaangkon sa kumpletong pagkamatinumano ni Kristo sa tibuok kasuguan aron nga kita mga igsuon makapuyo sa himaya sa Dios. Ang tubag maigsuon dawata si Kristo Jesus nga imong Ginuog manluluwas kaysa diyang atong gidawat si Kristo nga atong bugtong personal nga manluluwas ang kinatibuk-an mga igsuon nga kamanduan nga gihatag sa Dios nga Amahan ngadto sa nasod sa Israel nahimong nakumplito nimo pinaagi kang Kristo nga imong gidawat o gipasulod sa imong kasing-kasing. Ug nagyon nabala ang kasulatan mga igsuon nga sa Roma kapitulo 8 bersikulo 1 ug 2 nag-ingon diri mga igsuon busa karon wala nay pagkahinukman sa silot ngadto kanila nga ana ni Kristo Jesus kinsa wala na nagalakaw sunod sa unod apan sunod sa espiritu kaya ang balaod sa espiritu sa kinabuhi diha ni Kristo Jesus naghimo kanako nga gawas nun gikan sa balaod sa sala ug sa kamatayon. Mao kana maigsuon ang kamatuoran. Mao na nga kita maigsuon mituman tag kasuguan pero dili kasuguan sa napulo kasugo kun dili kasuguan maigsuon ni Kristo nga matud pa ni Kristo kung nahigugma kamo kanako tumana kaninyo ang akong mga sugo. Unsay sugo sa Ginoo? Ingon sa pagsulti higugma ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong kusog ug higugma ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Kana maigsuon ang paghigugma. Tungod kay nagyon nakasulatan kay ang paghigugma mao ang katumanan sa tibuok kasuguan. Mao na diri maigsuon nga kung nahigugma tas Ginoo unsay atong buhaton? Tumano nato maigsuon ang sugo sa Dios. Unsay sugo sa Ginoo? Hebrehanon 9 mga igsoon. Hebrehanon 10 23 mga igsoon. Dili nato kalimtan ang hiniusang pagtigom panagkatigom. Mga igsoon ug mga adlaw nga Domingo di nato kalimtan pagtungha sa atong sa tagsa ka mga tigumanan aron sa paghimaya o pagsimba sa atong Ginoo nga makagagahom sa katanan. Ipakita mo kung unsay tinuod, kung sa Ginoo ka ba gayon. Dili maayo ang magluya-luya, kay ang panahon hadul na. Maklaro kung sa wala ba sa tuo simbag panagsa dugay mo tunga kay gikalimtat ang Ginoo. Ipakita mo kung unsay tinuod, kung sa Ginoo ka ba gayon. Dili maayo ang magluya-luya, kay ang panahon hadul na. Kung sa trabaho maapik alisto, magluyang akong Domingo, buntag na hapon wala na ang pagsimba mo medya-medya. Ipakita mo kung unsay tinuod, kung sa Ginoo ka ba gayon. Dili maayo ang magluya-luya,
ang panahon hadol na. Sa divine, sige selfie, dili na maminaw sa wali. Uban nangatulog, uban mag-Facebook, walay kapuslanan ang pagsimba. Ipakita mo kung unsay tinuod, kung sa Ginoo ka ba gayon. Dili maayo ang magluya-luya, kay ang panahon hadol na. Kung sa gabi dili makapray, kay gipalabi ang TV. Sa buntag dugay makamata, kay nabilar sa salida. Ipakita mo kung unsay tinuod, kung sa Ginoo ka ba gayon. Dili maayo ang magluya-luya, kay ang panahon hadol na. Ipakita mo kung unsay tinuod, kung sa Ginoo ka ba gayon. Ato ta sa tapos pinagi sa mga pagampo. Amahan na mo nga langit no ni kami na usab nining orasa sa kagabion og tapos kami Ginoo sa amo ang buluhaton, pagwali sa imong pulong. Itugot o Dios nga ang tanan nga makapatalingog, ang tanan Ginoo nga magasudong sa among broadcast sa imong pulong. Itugot o Dios nga imo silang panalanginan, tagan nimo sila Ginoo sa grasya ug labaw sa tanan katong pa makaangkon sa kaluwasan, mabuksan ilang hunahon nagsalabutan ug makaangkon gyud sila Ginoo sa kinabuhing walay katapusan. Dalahigon ka Ginoo ang tanan dungog himaya among iuli di kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus nga among manluwas o Ginoo. Amen ug amen. Higala hangtod sa sunod na pud nga panahon ang Ginoo magauban kanato. Daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko. Bisan pa sa akong mga kasakitan,